tatang, nabartak manan ni Nonong. Kinabilak manan. Alya, mala, agdelsutan di barangay hall, tay darum taman ti asawam. Agruam amang kabkabil kan ka. Ay, hanan, kababain. Hangko kayat nga maamwanda nga ag-apa kami, nga kabkabilan nak ni Nonong. Kastalatan na kanayon ti bagbagam. Iso nga agruam na di amang kabkabil kan ka, tabay-bay amot kami. Alya ko man numamanda. Mayat ka di atap numaikan iti pagnakman na. Hanan, da kayo langan ti mangbagbaga kanya na. Ngamahan pa nga tata, tanabartak pa lang. Baka kabilan na kayo, mat. Kasarita yun to, ano, hanan nga nabartak. Ay, Rufo na kay. Nagalaam dita nagdakkel abarbay. Nagalaam dita. Binulod ka o ni Rene aka-anakak. Agpadakilak man iti masal. Ha? Apay ngagpadakkel ka. Apay, adda pagpatpacharmingam a babae. Agtal na kamamad, tilibagpagam. Diyay manugang mo, ti sagsagana. Ha? Masapol nga agpadakilak iti masal. Tapno pumigsaak. Kan tapno agbuteng kanyak di manugang mo. Nga po siguro tanakot to nga. Gusto nga isi-isyan na klang na dyan unaw. Ay, talagang samot akas jay ti ugali day dya a tao. Awan mo't pa nagbaliw na. Wan nga rod Isa masapol nga agpakondisyonak tapno pumigsaak. Kan malabanak dya awanan bayin. Ay na, saan man atila pampanunutom nga aramidon. Ibagatakit di kada abalayan, tapag sasaritaan tayo itinasaya at ti may papan kadagiti anak tayo. Saan amabalin ti kasjay nga aramid ti anak da? Kaasin ni Veron akabkabilan na tunggal mabarta. Di pa lang amin sinaan ni Veron radya tao. No kasapulan apag sinaan tayo ida, aramidon tayo. Ngam no ikari nang agbalbaliw, ikan tayo iti may sapay agundaway, lakay. Abalayan, agsasarita tayo kumakadagiti anak tayo. Tani, addaman mo't probleman. Ne, apay ka day abalayan. Kinabil namanan jay anak may abalayan. Grabe ti aramidon da jang anak mo. Parigatan na launa yan ti anak may. Ay, una yan day dya atao. Kanayon ko matabagbagaan. Kanayon ko nga tatipaan itikas dyan nga raramidan na. Nga mawamadang-danggan na. No mabalin kami na niya abalayan. Inal daw apalagi paam. Inal daw asermonam tapno saan na makalipat. Ay na abalayan, san lang nga inal daw. Mamitlo pa ay ti may sangal daw. Agsapa, aldaw kan malam abagbagaak ngam awan melat ta. Kunak nga rod nagdarom kami. Ngam saan mo takayat jay anak may. Tanya nga rod taramidan tayo ita nga abalayan. Napagnumuan mikin nila kay nga apay no pag sinaan tayo pa'y laida. No day tati solusyon, sige Agsila nakit din itag nanayaw. Naawan mo't lang nagbaliw jay asawa na. Ala nga roda, kasarita tayo dagiti dua abalayan. O siya, awan problema nga uray agsina kami ka ni Veron. Bakit ang dekas tangaramid mo, Nonong? Kayo-kayat mo gayam no agsinatan. Kastamot ti kayat nagiti dadakil ta mapasamak. Anyat mabalin tangay. Sina di sina? Pag ano ka kumamat ngay? Wan, lasay sayaat no agsina kayon. Tapno di mon kabkabilan ti anak may Nonong. Apay nangalamit ti karbengam amang kabkabilatan iti anak may. Si kaya, tinangiputot kan ko ana. Nangiwat ti anak yu tatang. Di ipabasol amin kanyak, tadamot basol na. Ala, gusto daytan. Iso ana umbong tayo ita. Tapno urnusen tayo ti susik yu adwa. Veron, Nunong. Manjakon, makisinakon kanya na. Total kayat na matlaang no agsina kamin. Sika nga Nunong, anyat desisyon mo. Ay, kat agsina kamin, ananang. Kanayon matlaangan ti panagapami. Alang araw, nalawagan ti saritaan.
agsina kayaw. Tauray siya, kayat kung agsina kayaw. Mo... Nay, Beron, apay, anyat mapasamakin ka. Masikugak, tatang. Anya, asino ti amat asikog mo ngay? Kat ninunong, Sino kumapay ngay? Nakarga anak matgayang medisina, Anya, ikit ka sa nuray ta. Mangtid, iti suporta ta sikog mo. Aging ka makapasngay ka. Kan aging ka iti panagdakkel ti ubay. Una, ikamat kunto ti karbangan ta anak ko kanya na. Masapol nga mangtid iti suporta. Nay, papanam nunong. Ape nagimpaki ka. Inak ang trabaho di syudad na lang. Anda pangisirkan ti kumpare kanya. Nay, mapan ka ijay ngam ijam tagbartek ijay Agbalbaliw kan, tagdan putot mau. Sana gaputa nagsina kayon ken ni Veron kat kasla ka man baro nga aga sa astan. Wen, nagyo na ya. Gagangay laeng day ta inom. Sana maliklikan day ta. Dakkelan ti sikog ni Veron nonong. Engkanto mamangtad itaramatan ng agpasngay Dandan nagpasngay day jayan. Nagsina kami nga rodan. Wen ngamja anak mo, ti kayat ko asawan. Suportaram Tano di mo aramidan ti kasta amangan no idarumda ka. Ala, mang tinak to. Putot ko nga taray jay. Nagloko kan? Kawan Asino pa'y kumati-amati sikog na ngay no sana sika? Anya tamok no naglalaki. Ay nakargaan ka no idi nagsina kayo. Di na mo masikog gayam iday. Imbaga na kanyak day ta. Ato ito 5,000. Inkay ito itid ka na kawada. Tadyak kayat nagpakita di balay na. Sumanaun tumanan di lalaki nga abalayan niyo. Kaya nagrubatak matla na madamdama nga agsubli di syudad. Lalaki timpas ngay mo Beron. Uray maladaga pa'y laang. Madlawan akarup pala uray ni Nunong. Sapay la kuma. Kasaan to nga umala iti ama na anabisyaw. Ay, tatang. May ka din ni Nanang ni Nunong. May nalaki nita tay apo kumiitay. Awan ba't intern na kwarta? Anya? Sige, bayan nyo nga rod tamapanak to iti ayan ni Nunong. Dumawatak to iti suporta ti anak mi kanya na. Awan rumbang la amang tad iti suporta ti anak na. Tano saan, idarom tayo. Ay, agyamanak. Napaturog kumitlaangan ti apo ko talakay. Apay, napananjay anak tayo. Katangtanggad na pala ang rimwaran. Mapan ka no dumawat iti kwartakin ni Nunong. Katawan ba't ni Nunong iti balay da? Adan sa ijay sunad. Ijay syudad nga rod ti papanan na. Kahit imbati na to'y anak na. Dinento ka out. Saanon, tabibi pa ito'y apo ko ta. Narigat nga'y bibiyahe. Sa nabalay, ta saan mo't nga agat-gatas kin ni Veron to'y apo ko ta. Tanakidit ka nga rod ti gatas na. Sapay ko mga rod ata at na mayawid na akwarta. Di kan agawid Veron. Kailiw kan. Nakainom ka matmanan, Nonong. Baka nga'y danugan nakmanan. Saan? Saan? Promise. Ala, di kan agawid, wan? Nonong. Lipatan tanti na palabas. Mga barwanan tamanan. Katkas anon nga'y di anak ta. Imbatek ije balay. Bantayan tananang Di ka nagawid sa paraluto kalangan iti boarding house ko. Pauitan talatan iti kwarta dananang. Tapno aday gatang na iti gatas jay anak ta. Kat sige nga rod Si kati bahala Nonong. Hello, Beron. Apay awanan pradaw nga agawid. Nagpinakawan kami na ni Nonong, tatang. Iso nga agdan na kami manan. Anya, nagloko kan. Maladaga pala to'y anak mo, pinanawa mo. Agbiro ka nga ron iti trabaho kay Toy.
Hanga balitag pa it kami nga kanayon iti kwarta para iti masapsapol ni Bebe. Madamdama, dangran na ka man ang asawam. Haanan, nagpromise nga hanakon nga kapkabilan. Si Ming patan ni Nonong. Sige, taglutuak pa itatang. Buhay. Mabit lang. Inidip lang. Nagloko mo't na diyang anak kaon. Nagsublikat iti asawa nan. Ay kat mayat ano na urnusan ti amin kadakwada. Mayat kit di tapno ag tinulong da nga agtrabaho para iti anak da. Wanmat kat di Tiamok ngamin kat nagnanayo nan ti panagsina da. Saan mat ngamin akas karina lakay. Nang runa kat nagkasarda kan addan anak da. Ay kat sa pala ko mga runa na nagbalbaliwan nga agpaisaw na dyan unaw. Ang mga madamdama, madungiran man ron dyan anak ta. Saan mat siguro, lakay? Apay nga tadtakala nga sumangpat Nonong. Di ka man sumanaw biron, tanapurot yung ulo. At nakalaban ko. Rena, bilatan nga mabartak ka nga sumangpat. Dis orasan tirabe Puyatan lakmat nga mang urura kanya. Punak ba na di ka sumanaw? Nayak ko. Apay nga agtibab ka manan ngay. Napurot yung ulo ko naklangarunan. Na may kankansan Sige bugbugan nakmanan. Tatalaga nga ayaba ko niti pulis. Padasam Nonong. Awan pilim siya tao dito lubang. Sige, dadalam datari daw. Ungtan nakamatlang tilandli diti kasta nga raramidam. Talaga nga awan pa nagbalbaliw mo. Kaladta, laklakayan kan nga mahangkang agpanpanunot. Di ka pala nga sumanaw. Ay, imbulangit mo matantila may saan kang tugtugaw. Ay, sumruman ng tibagtit mon. O niya, agsaw ka pa peran. Agsaw ko pa yan. Gusto na. Imbulangit mo pa yan data kabinet. Anya ka matan. Kaya mo to si katibulangit ko. Hindi na kan. Hindi kasan. Masapol nga may tarayak ni Nonong. Tanuhan, talagang adang ranak manandatan. Kamusta ti panagnaid mo, iti syudad, Beraw? Kunak no nagbalbaliw ni Nonong, ngamahan mo't gayam. Apahay, nagapa kayo manan. Tunggal mabartak kabilan na. Agwala. Ibulangit na amin nga kagawan ije boarding house me. Dinadaal na pa yan jay lamisaan ijay. Ay, anya nga Loko nagtumot nga midkit ka nga awan pa nagbaliw na jay. Ngam inay, ayaw na kalatbasit na mat kamot na nadagaws. Anya nga ita? Manjakon. Talaga nga panawa kong na dyan nga tao. Agtalinaid ka nga minan dito'y balay, anak ko. Ipamay-samkit diti atensyon mo iti anak mo. Baybay amon da di anunong. Tatalaga siguro akas jaynan. Agbaliw to siguro, ngamlakay ton. Una nang, ito yakon. Hanakon nga pumanaw. Final dato yan nga desisyon ko. Talaga nga sinakon. No. Nay, pero nanakaw. Apay ngagbakbakwar ka. Aghinawak nanang. Anya, manaan. Han kumat nga namnamaan nga makarga anak. Bayati panagdan nami kan ni Nonong ijay siyudad. Anyan, nagbasit pa'y lajay anak mo. Nga masikog ka manaan. Nasurukla ang makatawon na. At anya nga rod ngay. Talaga nga kasta awan mabalin. Masikog man nandiya asawam, Nonong. Nakaala na nga iti sikog na nanan. Kurt, asino pa'y kumasika, siyempre. Oh, nga ta? Nakargaan ka no, bayat ti panagdenayo ijay syudad. Basta ya. Apay nga minakinabil mo manan. Imbisa na ornusan ti amin kada kayo. Isumot ngamin kag karapanaw. Diyak mo't papanawin. Wana, taparigatan mo't iti kabel. Kan kig tutam no kasya mabartag ka. Kano nga minayang agbalbaliw ka anak ko.
Duwan tunti putot mo ngam kastampay laan. Ay na, kaano ngagnakam ka? Sana maliklikan ti arak kunak manen. Jak mo't mabali na paayon ti awis na giti gagayem ko. Okay kumalaeng, ura ginom ka. Basta saan ka mga agkabil ka nagwala. Sa bali mga minti bartek mo. Kasla kalagbagtik no makainom ka. Saan mo ta? Nakayumot. Kagpay sumat, tila mabubuong mo. Danog maamin apader, lamisaan kan ridredaw. Kalpasan na, griyaw-riyaw ka. Anya ngay dayta. Kantsawan dakmet nga ro, dagiti gagayem ka o, no isardeng ko ti aginom. Ibagaran to pa yabaklak. Ay, manjak mo ta. Kan amang nuliklikan da kun agayem, no isardeng ko ti uminom. Nalakaya ti mapukawan iti gayem. Apay, anyat napatpatagkan ka. Nagiti gagayem mo, wano di asawam kan tanak mo. Napatag kanyak jay asawak kan jay anak ko nanang. Ngam neveron tiyan ti problema. Tatalaw atalaw. Neveron anak ko. Sa nagaputan na kaanak ka manon, katilaman papapanamon. Uwan nanang, papanak kumangay. Duan dagiti anak mo. Isu nga aggagat ka. Tapno adda pangalaam iti paggatang mo iti masapsapul da. Uwan ananang, kunak nga ron nga mapanak ang sapul iti trabaho kay jay siyudad. Ala, palubusan da ka. Ngamnay, laglagi pum kumaakan ayon tibilin mi iti amamken ka anak ko. Uwan ka di nanang, promise. Veron? Ha? No. Kunak to pa'y katasi kareta. Kaano pa'y nagtrabaho ka iti dito a department store? May kadwa nga aldaw ko tadta, nonong. Pagigyan nga eh. Makiiyanak ije boarding house ni Lele nga gayam ko. Ay sus, hindi ka lama ba na makipagnanaad kan ko na. Umay ka ni ije boarding house, ta ije ti pagnadam. Ha? Lipatin ta ko man tinapalabas. Agpin na kawantan Veron, ta mga barwanan tamanon. Manja ko, nonong. Isuntumat lang nga awan pa nagbalbaliw mo. Agbalbaliw ako, promise. Diya akong tumimtim iti arak. Amom, pumimpintas ka man. Ha? Lagi punta ka di agin inaram tapay lang. Kasla makilkiligak manan sika. Sika nga talaga. Tila malaglagip mo. San man? Makapakilig no, may palagip tinapalabas. O niya, agawit ka no malamig di dagus ko wine. Sige Wanan Ay, pumanaw ka nga ro din ta baka makita naktibus ko nga makaisi istorya kanyam. O sige, orayan ka no malamuan. Anyat kayat mo si Dain, tayo sutilutwag. Oray kompormin, si Kati bahala. Awan manain. Indanon man day anak maon ti bagi na ije nga asawa na bakit. Ay, wen nga rod Kuna na adinan kayat day unong. Ngem nakidin naman mat gaya mon. Natangken ngamin ti ulo na diyang anak mao. Into nagapadamanan sa agsangit-sangit. Kayat ngamot ngamin ti agpakpakabil ije asawa na. Nga rod sapay duan ti anak na. Duan ti aw-awir ta. Isurot mo kan kuwana dagiti anak na. Tapno amuda tirigat. Kanayon dalang arudan nga agapa ka nagsina. Anak dapay lang nga anak. Agpadaasan nga agpampanunot dagiti nga agasawa. Ni Veron ti umawag lakay. Hello, anak ko. Hello, nanang. Apay manen ngagsangsangit ka. Sigurado, nagapa kayo manen kininunong. Kat agawid ka manen anya. Nanang, natayan ni Nonong. Anya, apay, anyat impatay na. Nadisgrasya. Anya. Makipagladingit kami abalayan. Kalaat betan ti ipapatay ti anak mau. Ay, wan nga raw da balayan. Kasanon nga'y dagiti putot na.
Sapay nagbabasit dapay lang. Sana balay, pagtitinulungan tayo na nga ipaay na iti masapsapol na. Abala yan. Yay, ang bakbakwar ka manon, Viron. Di mo kunaan amasikog ka manananakaw. Sino man ang di masikaog? Ay, siyak, tatang. Anya? Nakarga anak, sakbay nga natay ni Nonong. Kasano dato yan ngay? Talon te anak ko ngam natay matan di amada. Kasano kami pa'y ngayon? Ay, anyan. Nagsubsubli ka pa lang amin iti dinanak at sininaam lang arunan. Mala. Aklunan tayo latan kasi pupuso na ita, bindisyon na ita. So, di ka madanagan. Kabayatan na napigsa kami pa iti inam, tumulong kami amang padakkel ka na iti anak mo. Agyaman tatang, nanang. Kumusta ni insan mo lo, Auntie Panyang? Mayatan kay nablong abaga na. Mayat matan, Diego ka anakan. Naimbagan. Naimbag man ta nasigod yung impailot. Una, kan naimbag ko nam, tanalaing tay mangilot dito lugar tayo. Aggagatil to mo nga umuli iti santol. Anyang ay, naspak di nagbatayan na. Di na mo anarukop gayam, iso anatinag. Di na pala kami sinukdal. Un nga ron naimbag ko maano na kutong. Sapay nagdakil tay bagi na anaibaltog. Ngala, tinapatag. Naimbaganan di kasinsin ka, Antay. Unay kamutin, Diego. Kunak mo adi kag baybayag ng dandani mo 30 minutos mo di ta istor. Pasensyakan ba kayo? Naranak ngamin yan tipanyang di ta paraangan na kat kinumustak ni insan mulo. Kahit kumusta ka nun di kasinsin mo, intaray dan sa amay di ospital. Saan nga di ospital tinangitarayan da? Ijayan ti mangilot tinang pananda. Kastaya, mayat nga ron tasaan da pa'y siguro ang nagastusan ni Jai. Wala. Naimbag ko na, tadadayo amang ngilot dito lugar tayo. Tadagi tayo nagkauna amang ngilot dito, ikat natay damatan. Lalakay na ngaminay. Wan nga rod Jak pa'y nakitkita day dya amang ngilot ka, ngam ko na damot ang nalaing ka no. Iso aday day wanda. Wan ka no nga ron. Ngam jak pa'y napadasan. Iso jak amon no pud na nalaing wano saan. Apay bireng. Aging kakadiita kat di ka pa'y agsikaw. Mano at awon yun nga agdandan na kin ni Diego akanakak. Ngam di kay mo lang makabukulang. Ay, auntie. Pinadas siya unti na pan nagpa-check up. Sampay nga ron, auntie. Maamakak mo amang isingasing kin ni Diego. Tamang ano sa bali ti pagawatan na. Nasa isaya at matlaang agpa-check up kayo balasang ko. Ngamtay agur-uray kayo latan iti awan. Uno, padasam nga ta nga ipatal o tamatris mo. Amangan no na baba, iso amarigatan ka amakargaan. Kasaritak to ni Diego, ante, no anyat ko na na. Di yun ibaybayag tanay, mapapanan ti dadyaw. No ibaybayag yaw, kasla apo ko yun tunti agbalin nga anak yaw no kasta. Lakay, anya nga iti makunam itin singasing na antipanyang. Anya nga tano padasan tatagpa-check up. Tapno mo tanan niya tirumbang nga ramidan ta. Tapno agsikugak muteng. Masapol pala day tayo. Addan tulat ta ka rin. Gastos lang day ta. Lakay. Agjeta kakit day. Nakaluklukmag kami. Nalukmagam samot tanti matres mo. Kat sigud matakas to ti pamagik. Amang ano day ta ti makagapo no apaya marigatan kang agsikaw. Nita, siyak man takim baso lang. Di mo mangamin kay tagpa-check up. Uno mabutang ka, tamang ano si katayan ti diferensya. Mabuti nga sa asawa mo't. Awan diferensya. Lakay, tulungan nakman. Diego, lakay, ayam mo. Apay. Ay,
Apa yung nakadalpisak kamot latan dita paglablabaam? Diya makatagder. Naigalisak ngamin kat naligos ti sakak. Ay na, nagsakit ti sakak. Ala, kumpet ka kanyak. Oh my God, tatulungan ka tumakder. Bakit? Aglaba ka ngamin kat agtutudong. Kanyat na pasamak kang kabirain. Naligos. Ay, Diyak ka palan ti tumakder lakay. Tulungan nak. ay saus. Nakaroon sa mutipan na kailigos na. Ipan mula ngan ijay ayan nila kay tunay. Ta ipailod yaw. May mayat no maipan adagos. Tapno saan amalamiisan. Asinaw ti agpailot ka na kayaw. Ni bakit ko tata? Ano aya? Naigalis kat naligos tata. Ay sos. Sapay nasakit ti maligos. Kabalam ka day ti magna? Saan unay tata? Masapul nga da mga sibay kanyak. Wala nga raw da asibayan ka antay ti day tasilid ti pangilotakin ka. Di tangamin ti talaga apagil ilutak. Ha? Saan adi ti ruwar tata? Saan? Tamasapol asagrado ti pangilutak. Madi no ado ti mangbuybuya. Wala, umay kan adeng. Uwan, tata. Oray siya kon ti mga lalay kan kuha nga umunag dita silid, tata. Siya kon. Asidaglaeng may. Agtugaw ka lang dita adeng. Wala, umay kan adeng. Uwan, tata. Anay. Nagtaermat gayam dahi ta amang ngilot. Isunsamot nga agkarasubli na kita babakit nga umay agpapailot. Tanataer ngamin dahi ta amang ngilot. Saan mo't? Talaga laeng analaing. Si kamot. Biring bakit? Kumusta ngay? Nabang-aran ka kadimat laan? Launay alakay. Ay na, naglaing gayam ni Tata Tony. Iso na laang ta nagpudot iti unag. Kita mo, medyo may garaw-garaw ko ti saka ko. Huwag ngagpaisaw. Talaga gayam analaing ni Mang Tony amang ngilot. Di na tayo pa'y siningir. Hanggang datayon samot lang ti saan na siningir bakit? Tadya daduma anapan ni Jekot nagbayad damot. Lakay, si kamampay laang tagluto. Kasladyak pa'y kabailan ti magna. Nay, kunak man namayatain bakit? Wan, ngam kasla di na kaya ti mabigla. Naskan nga inayad lang. Alang arod, agbuya kalat taditan, ta siya kon ti makamu nga agluto iti pangaldawan ta. Di mo pursaan nga igaraw ta amangan no kumaraw. Agyaman naklakay ang panagkunak kasapulan nan sa ti second session. Ha? Second session? Naskan nga ipailot ko manan tapno nadardaras ti panagimbag na. Si Kaman, nanyat panagriknam. Kaano nga raw na mapantamanan? Urayin ton bigat manan Kasano nga tan bakit? Adamot gayam aramida kita. Abunwak gayam na kita'y mulak. Apay no itantanta pa lang ti panagpailot mo. Mabalin siguro inton malam. Sapay nasakit manan ti saka kun lakay. Masapul mailot adagos. Ang amala, aramidam latati ko ng mga aramidam takabailak mo ti mapan ngagmaymaysa. Ha? Sigurado ka? Amangan no sumakit iti dalan? Saan? Tadamot tricycle. Sa anak mamagmag na. Alangarot Aganlad ka. Amangan no maligos ka man iti dalan. Wan, di na kunurayin ang mangal daw tadyak amo na nyamanan nga oras nga gawidak. Dyak amo na dumanan ti pila. Amo matun ti kinaado ti tao ijay. Kurt, panganam ngarot ngay. Di na ka di pa kadanagan. Ado ti mabalin a panganan dita, lakay. Nay, nagkapwam Jigo. Di ka man istorantay. Napanag gimatang iti bango sa pangrabyan mi kanibakit. Nay, apay, sumip natin. Di kay pailan nakalutaw. Nagkapuak kami ni Jitalo nantay. Kat kasangsang putmut ni Bering. Napanmanan nagpailot.
Saan pa'y anaimbagan aya? Kunak man numayatan. At takano pa'y basit, ante. May mayat matlang no mapadublyan. Tapno sigurado. Sa bagay matkit di aywan, total. Agpapailot matlaang ni bakit mo ijay. Apay no padasin nyo nga ipailot tay tiyan na. Tapno maisim pa jay matres na. Barang agsikog matang. Epektibo mo't lang at taday ta, ante. Ay katawa tay kaspadasan anakan. Awan mo't siguro tidakas na. Kinapudno na lakay. Naibagamutan ni antipan niyang kanyak ti may papaniti day taabanag. Kat sikaman bakit nanyat panagkunam? Padasan ta amin awagas Kaya't ko ano siyak, bareng agsikuga kun. Alangaron bakit? Mapantay ton bigat. Uyugan ka. Kadan sa maramida mi jitalon. Ado kunak pa'y nga rod adalusak jemulak nga aba kan laya. Naruutan damutan. Kauray saklatan at imapan, takabaulak mga ureawan kadwak. Sigurado ka? Wan, kan maburing ka mga lang agur uray ijay. Amumot nga do ti dumay dayo ijay. Alangaron, angam no kayat mo, ibagak ka ni nanang takuyugan na ka. Ay saanan, kababain mo ka ni nanang. Amangan no adaramidan na. Saklatan lakay. Bakit? Dumundan ka man, Diego. Di ka man arakop ta nagdagaang. Nay, itaman pa'y akasta ka bakit? Sigud mo't analailo ka nga oray na dagaang ti panawin. Awan mo't apulos reklamom tunggal arakupon ka. Ay na, pasensya kan, Diego. Nabanugak ngamin. Kaya't kunti maturog. Awan pigsak nga umarakop. Nay, nagsapa ka mo't na nagdigos biring. Anda ka di papanam? Ay, nakagpailot Masapul ngamin ang mapasarunwan adagos ti pa nagpailot ko tap na epektibo. Kasta aya? Alangarot parang maaddaantan iti anak. Wen patsak nga iti mabiit, agsikuga ko, lakay. Ay na, mapatganton ti tarigagay ta maadaan iti anak. Ganyan bakit? Nalamin, arakupan nakmamat. Nabayagan ang dinak inararakop. Ay na, nagdagaang. Kundi kan sa mo nagdigos. Nagangdud ka. Saan nabanuga ka naggapo ijitalon. Ngamkit di, nagugasak. Ay, liklikan tapay latagin narakop. Tamangan no masulisog ta. Man ano ko makitagasawa tamit. Saan pa'y kano nga rod mabalin ita ko na ni Tune? Ay tata Tune. Taapay ka no? Masapul ka no amalpas pa'y ti session ti pan nakailo ti tiyan ko. At dapay 10 sessions. Nay, nakadumot a session daytan. Wen tapno sigurado ti panagsikog kunto, lakay. Kan tapno sigurado ti amin. Agsina tapay la iti pagidaan. Agkaidatan to numalpas ti session ti panagpailot ko. Kat, kumusta nga ikaanakan? Nakabukal kayo ka din kini bakit mo? Basikugan. Kasalong agsikog at nagsina kami matan iti pagidaan antay. Apay nga Kasta kanumat ti patakaran di mangilot. Talipasen da pa'y kano ti session ti panagpailot ni Bering. Tapno sigurado kano ti panagsikog ng tao. Kasta aya. Ne, at dagayam kasta apatakaran na. Diyak amod ay ta. Unan tay. Ay, kasla kayat ko na pagsardangan ngagpailot. Angam sayang kano no di na ilapas. Sa abay, bayaklatan Sapay adupay a session ti maarami dantay. Mabayag pa'y amalpas. Lakay, sana kamangal daw ita dito iwan. Apay, papanamanin ayata nakapulis ka man na bigbigat. Kat inak manan ipasimpa ti matris ko, Inal daw mo na mapan kaagpailot. Wan, tapno malpasan. Tapno makabukaltan iti anak. Sige, mapanakaon.
Doon na, dumawatak man iti bunga manggayo. Ha? Ala, naganos pa'y dagita, Biring. Urayom mo't adumakkel basit, ha? Awan ngamin makita ka manggay jay ili. Alan doon na. Makapangpanganak launa yun. Uray bayadak no iso. Ala, nagbabasit pa'y laeng. Anyat makan mo di tangay. Mabalinday tan. Alan doon na. Kakatayin ak una yun. Aguray ka. Aginaw ka din, Biring. No kasta, adanton anak yu kiniin San Diego. Ay, kwa. Diyan mo. Basta ikanak di tabunga manggayo. Isukdalan na kundo na. Ay na, nagimasan talsam na. Nay, kunak do asino ti balabsak dito'y puon ti mangga dadona. Si kamot gayam, Biring. Ay, da kayo magayaman ti. Umay kayo tamangan tayo iti mangga. Agasam dayta. Kabailam akanan dayta nagalsam amangga. Nga uray awan asin apagsawsawam. Kabailakan ti. Nagimas nga rod. Ay na, napagbigyak mo ilangan tingiwat ko. Aguray ka. Aginaw kan samot den, Biring. Ay, diyan mo, ante. Saan na ka nagbinulan na palabas sa bulan, ante? Anya, ay sos, masikog kalakit din. No kaya't maukuyugan ka dita health center. Intag pa check up. Ay na-excited akong sika. Umay kan, intapon ka no pudno ang masikog kan. Ay na, Diego! Diego! Huston day aramidam dita. Apay ka di, antay. Umasidag ka ngamin dito'y darasam. Wala, antay. Apay ka di. Ay na, husto day tantagawitan. Inka kitaan di asawam. Madama manuti pa nagbakwar na ijay balayaw. Ha? Apay? Naggapo kami itay ijay health center. Kat positive. Masikog jay asawam. Agpaisante? Wen, nasurok ka nun ang makabulan jay inawon na. Iso nga agawid kan, taing kakitaan jay asawam. Malapanawan kan, taing nakpay ipastor tay nuang may. Agyaman na ka. Masikugan jay asawak. Agore ka? Masikog? Ne. Kasano ang nagsikog? Kat nasurok mo tin atalo abulan adi kam nagkaida. Ne. Kasano nga yan napasamak ti kasta? Mano abulan ang tisikog mo, Biring? Nasurok ka makabulan, lakay. Anya? Kahit, sino nga rod ti amatiin inawam? Ni, apay akas dati sa lunsod mo ngay. Sika asino pa'y kumangay? Ibagam tagpay so kanyak. Asino ti amatayin inawam kunak? Sika nga rod. Kasano asyak? Kat nasurok at ang lubulan nga awan napasamak ti nagbatan ta. Ay, diyan ka mo Ang sikamot talaga ti amati sikog ko. Asino pa'y kumangay? Imposible. Jackpot yan day tabiring. Lading itag. Ngam jak mamati asyak ti akin putot iti day ta. Iso at dinak alilawan. No di mo bigbigan nga anak tininawag di sanlaan. Awan na sakit abakrang ko. Papanam. Apay nga impake ka? Pumanawa ka. Tadi mo mga bigbigan nga anak to inawag. Natangsit kan taamok nga dalalakin. Makamu ka. Panunutom ti kayat mo panunuton. Awan bibiyang ko. Ipudnom ti amin kanyak. Ibagam ti agpaiso. Bareng mapakawan ka pa'y. Awan ti rumbang nga ipudnok. Anya kumangay. Basta pumanawa kaon. Nukasta, talaga apim manawan kaanakan. Oo, nante. Pagpudpudwak no asino ti lalaki na. Ngamawan mo't may baga na. Ala, pudno ayang atang adda lalaki na. Amang ano atap mo laeng. Kasano ajak agatap, kat nabayag nga awan napasama kiti nagbaatan may. Kalpasan na, nagsikaw. Ay, day talaeng Ngum kaslasaan mo't maaramid ni Biring ti kasjay. No ibaga na kumatyag pa iso. Mapakawan ko pa siguro.
Ngam talaga nga impatangken na ti kaawan kano ti madi nga aramid na. Diego kaanakan, agpakuyog kami man ken kano awan papanam. Ha? Papanan tayo ante. Marigatan amag na di kasinsin mo. Tanatumbay din nagbasketball da. Jakmet ka bailan nga ubaan. Iso asi ka tinapanunot ko apagpatulungan. Sige ante, kuyugan kayo. Ay, agyaman na kaanakan. Nakadanon tayon dito'y pagpailutan tayo. Naimbag tanda ka. Awan na nyaman na ante. Iso na lang ta agpila tayo. Ta anumanan ti tao. Wan nga road. Sino pa'y nagitawan ti number na? Umasitag lang dito. Ha? Ha? Hindi piring matay jay kaanakan. Apay nga da dito eh. Ne, isumot ti para awat iti number. Simrek nga tangag trabaho dito eh. Tsaka mo ante. Insan, nadamag mo ka din ti may papankin ni bakit mo kung tatatoni. Adon ti mangmangag ko sayang gusang insan. Ngamjak pa'y napanagnakan. Pudno day di adamag insan. Ngamin, nakita mi amis mo kinila kay ko ijay ili. Nagkuyog na, kat naglailo da iti tunggal maysa. No kasta, talaga amapanan ti atap ko. Kat nalabit, da di atone ti amat ti sikog na. No bilang taag subli ni Biringkan ka, awatem ka di pa'y? Tsaka mo insan. Narigat agsaw iti patapos. Tsak pala masungbatan tayo ta. Istong lakay. Apay atong galumawag ka kat agoy uyok ka. Tsak man amoy kinahito nga uyak. Di mo't may kikat. Moray agtumarak. Isulak tamoy. Awan ng pagbaliwan na. Agpa-check up ka ngamin Idi pa lang ay bagbaga ka agpa-check up ka. Ngam di mo mo't ngamin araramidan. Wanto. Sayang ti kwarta. Ay, basta agpa-check up ka. Agipaw itak iti kwarta. Malungay, ti pawit mo. Hulya bakal. Uray, 10,000 pesos Basta agpa-check up ka, wan? Ay, alaman nga ron. Diyak kumakayat kag pa-check up. Gaputakid daw mo. Sige, pagbigyan ka bakal. Ala-ala nga rudan. Tada pa'y aramidak. Merinda ka ba, Listong? Merinda ko na yaw. Ay, sige Nay, talaga yan. Labit lang anyat kayat yung merienda ya. Ay, nangadumat ti kwartam istaw. Sagsasangaribo pa. Pinawitan na kakadimanan ni Hulya nga anak ka. Uy, apa ya tatang? Ang reklamo yan? Ibagayo kasapulan nyo ti kwarta, taikan kayo. Saan kumatila pangigas-gastusan ni ti kwartayo baraw? Awan bibiyang yon tatang. Agasawa kamin ka ni Hulya. Apayakas lang ng sakit tinakam yun, pauitan na. Agasawa kami may. Saan nakasta? Ragalas lang pintar aramida. Pagbisbisyom lang ti kwarta pagrigregatan ti anak may. Ay kat kwarta mimat nga agasawa ti ususarag. Agdaw-dawa ta kaya ka na kayo. Man nakibiyang kay launay akatugangan. Iso nga ti saan nga kikinaawatan nga agasawa. Tadalat talaga tayo kaskara kayo aman nakibiyang akatugangan. Kasanaw adi kam makibiyang. Kastamot ti aramid mau. Anyat kaya ti merienda ya, ta ilibre kayo tatang. Tapno di kayo sumanaon. Anya? Ilak aman yun ni nanang iti merienda na. Ta mangala kayon. Kalpasan na, agawid kayon. Hello, Hulya anak kaw. Adaman damagay. Pinawitam ka di manen iti kwarta jay asawam. Nanang, uray ka na yun ko apawitan iti kwarta ni Istong. Awan pakibiyangan yu ijayan. Ay, damdamagak laeng anak ko. Tanakita ka nun ni tatang mo iti istor nga agpay-pay-pay iti sagsasangaribo a kwarta.
Ipaspasikat na kanaw ti kwartana. Nagilibre pa'y kanu a ijay store. Pagpa-check up na, nanang. Na, apay. Anyat marikrik na aya. Nabayag nga may na jay uyak, nanang. Saan nga gimimbag? Uyak! Ha! Kasla jak mamang mangag nga aguyak. Kasla na salon at mat ni istaw. Panagkunayo laang mat daytaan, nanang. Ngam kanayon ti panaguy-uyak na. Tatunggal umawag, nagunag ti uyak na, nanang. Kasta aya. Na. Jak nadlaw dayta anak ka. Wan tailimlimod na. Di na kaya't nga agdanag kayo. Ha? Ala, nanang, tani. Adda pa'y aramidek. Baliwan tayong tumanong ti agsarita, wan. Bye! Wawan. Bye, anak ko. Hello, Istong. Kamusta kan? Uli asawa. Kagat nga po klauna iti doktor ko. Okay. Kumusta nga iti check up mo? Pinagsangsangit ka. Uli bakit? Kawanan. Dandaniak sa matayo. Ha? Apay ay lakay. Anyat sakit mo aya. Anda kanumat gaya mo kanser ko. Isasaan nga gimimbag kayat ka. Anya kanser ngay. Lang kanser kanumat bakit? Awanan. Mabalo ka na iti mabiit bakit? Ala, di ka mamutag sa uiti kastais, Tong. Agimbag ka pa'y. Kat, anyat ko na ti doktor ngay. Agangasak ka na Hanggang muray san-san. Tagastos lang dayta. Urayak latan ati papatay ka. Ay, sana. Agagas ka lakay. Pawitan ka, iti pagagas mo. No kasapulan nga umutang ak. Aramidek, basta agimpag ka. Ay, already kan umutang bakit? Basta nayunam lang tayo ipaw-pawit mo iti binulan. Pagdublem lang siguro. Sigurado ka? Uy, di kan umutang. Nanarigat ti may lumlum iti utang. Sige nga, Rod. Agpawitak intun bigat. Tapno marugyamon ti agagas, wen? Wan kulya. Agyaman ako na ikon ka. Asawa ka. Iso arumbang lang nga tulungan ka. Ala, agpaimbag ka nga, Rod, wen? Tumaram amin nga ireseta na nga agas mo. Hello, Istong. Kumusta kan? Kastaya, nakapsot lata. Diyak makaluto iti kanek. Ibagak ka ni Nanang. Taumay payla di tabalay. Takadwaan na ka. Ay, kapapain. Oras anan. Amumat nga ado ti saw-saw na nanang mo. May papangkan niya. Ugat, kasano ka nga rudan nga eh? Mga alaklangan na kitang danan ta ababaunan. Ha? Sige. Sino nga iti ayabanta? Sapay awanak dita. Ano ti mapali na maala bakit? Di mo pa katanagan na ita. Siya ko ti makaamo. Ala nga, Rod. Basta agpaimbag ka, wen? Ti kayat ko, no agawid akto, naimbag kan lakay. Ay, awan bakit? Di nagpakatanagan dito. Basta ada ka duwak. Awan problema. Mga laki kat bali na babaunan ta. Sige nga, Rod, lakay. Kita tay na singput ababaunan, wen? Nakita tay babaunan da istaw, lakay. Jak amo ano, iso tayo nakita kini limaba sa kiti balayda. Tay ubing kan napintas sa babae. Ay, uwan. Ay, ada mo babaunan dan. Uwan, taawan ka nung arod mga sikaso kan ni istaw. Ada ka no sakit nan, saan na makalutaw iti kanina. Ha? Pudno nga ta, masakit jay manugang mo. Ha? Kasla nagsaranta mo, iti dinapanak jay balayda. Ngam iti nakita nak, ay bigla akim mapsaw.
Daga mo Kan sa balay, ti nariknak iti nakitak ti babaonan da. Kasla saan mo iti babaonan tilangan Nagsosyal mo iti babae. Ay na, narigat ti agsasaw. Ang amuray siya sa balay ti marikrik naglakay. Nagatidog may ti kukuna. Nakamanicure pedicure pa'y. Kan di alahas. Kasjay ayati katulong. Kaslawam mo amo na trabaho. Ngaron Tagaano nga talay siya babae ay Diyak mo. Tadyak pa'y ngamin nakasarita. Ang palut putek tau dayjay a babae. Tagaano ka nga'y balasang ko. Taga kabangi-bangi ili, nana? Nagpintas ka, balasang. Naimbag man, takayat mo ti agbalin ababa unayn. Wen atawang mat sa bali at trabaho ang mastra ka, nana? Manot tawon mo ngay. 21 kun anana. Ngam, api anagado adamdamagan nyo kanyak. Ay, kwa. Awan. Kaya't kalaing may't ama-am-am mo anaimbag, balasang ko. Ay ayan mo. Igawan man. May mabisina ko. Mabisinan ni Manong Istong. Panawan kayo pa dito'y nana Sige. Mapanak mo tantan maluman. Pakibagam tulaangan ka ni Istong. Adi magasak. Wine. Ay na. No nakitam lako matitsura jay katulong da Istong. Mapamulagat kalakay. Apay aya. Agasam man. Naka-short pant iti nayul-ul. Kan hanging tibado na. Makikita niya pusog na. Anya, ay nan, tay nakman ngarod kitaan nagpaisumat lati ibagbagam. Pagkakatos ka ngay. Nakitaan nga. Pagpanpantasya amot dayjay a babae, Saan ba't Itanya agapaw. Kaya't ko lang matapon kan timbagam. Sana na masapul apeng kem. Taag paiso amin nga ibagbagak. Garang kantyang dayjay ang babaunan lakay. Talaga akas lasaan ababaunan. Iti panagkitakin kwa na. Ala, ditan pagpanunutan iti dakas jay manugang ta. Tamang nagbindot talaang iti atap. Sa paila ko mga rod takas ta nga agpaisaw lakay. Ay sos, paliwan nga na imbag di manugang yaw bertaw. Tanay, sa balin ti madmadlaw may kadakwada iti babaunan na. Apay manang aryang? Kano mamin makita mi nga agsinaklo dahil di parangan da. Andiya? Kan kanayon da arumwar. Mapanda makisugsugal. Agkuy-kuyog da kanayon. Andiya? Kaano pa yan adlaw yun ay tama ng aryang? Nabayagan na. Ngam di kam lagtagtagari. Narigat ti may ramraman. Ngam masyanak mo nga minijanak mo nga deja abroad. Pagrigrigatag na ti sugsugal dagi jay dwa. Ay, agyaman ang itiday taan ay bagang manang. Katap no mamati ka. Kasaritam to dya apukok. Adda iti silpon na jay video dagi ti dwa. Binidyo na ngamin iday daday di sugalan. Naglailo da iti tunggal maysa. Pangaasi yu tatang. Di yu kumamot dadaulan ti asawak kanyak Sana pa nang dadailan ako. Panang isakit yan aramidin may. Tang, masakit ti asawak. Sana makarwar day di ang makisugal. Adday bidin siya may anak ko. Ipuruward kuntukon ka. Anya? Sungag-sugsugalak, ta pangiliwiliwag ko iti parikot ko, may papaniti sakit ko, bakit? Kanday tayo forward akin ka video. Di mo kumaikan iti sabalya kay papananday ta.
Talaga nasingad kami ni ti babaunan ta. Kaslag kabsat kami. Apay nga, kurang na lagin kayo iti katulong. Itala makita tinala mababaw na. Nagpintas kan ubing pa'y matgayam. May mayat ti ubing tanapig sa mga sikaso kanyak. Tano bakit ti alaak? Ay hawanan Hindi nak maasikaso. Istong, sapay na kuma, tawan kinapudno dagiti dandanon da kanyak. Uwan bakit? Matay ako ni ti mabiit. Pagatapan nagpailang awan madlingar aramidak bakit? Pangiliwliwag ko na iti parikot ko, ti panagsusugal ko no daduma. So, mawatan na ko Hulya asawa. Lakay, masikog samot jay katulong ni Istong. Ladlaw mo mo't gayam na ita. Dumakdak kilan ngagpaiso di tiyan na. Na. Apay ngay akas jay lakay. Ada nga tanobyo na. Daka mo Lupod naman na ita. Apay di na yawid na dya babae. Ipalubos na nga ta, ngagkat katulong na ta, nga oray masikugan. Ha? Win nga ron Ay na, sapay lako atasan apod no ti atap ko lakay. Sa balay ti mapampanunot ko nga main. Oray siya nga ron. Ay na, agawid ko mga minag jay anak ta. Mabit lang, umayin. Lalo. Kumusta kan, Istong? Ha? Hulya, andakan. Wen, kumusta ka? Kasta, marigregata. Anay ko. Ne. Apa nga yung kala at naglusdoy ka, Istong? At yak kabalanti. Tumagdari ti mabayak bakit. Ako, piti barokong ko. Nasakit ti langs ko. Anya, ala, umay ka nga rod. Tulungan ka, tumagdari, umay ka. Mabit sa ngaminan ti apit ko bakit. Di ka ang sa uwi ti kasta. Limok magkamad. Kasla, saan ka mo't nga agsakit lakay? Anya saan? Agsakitak. Iluklok magkunalang iti aga sa tumtumarag. Istong! Agsikan ang ko! Agkakakagsamad kan! Ayan mo, Istong! Ayan din sa Istong! Sino tayo, Jay? Ako, dada silid bakit? Jay, babaw nun tayo, Jay. Masikog namin. Kabulanan nan. Pinanawan tin nakasikog kin ko na. Kasi nga rin linukod apiman. Ha? Ay, Wan! Umaya na isa! Umaya kaon! Kalahat mo't apimigsan, Istong. Nagpardas mo't asimrek, ijay silet. Itatanaka-anaka kon, Istong. Ibagamon tagpaisok ni Manang Hulya. Aguli magkaaysa. Ang mga numangag na kati asawa. Kunam, oray maamuan na ti amin may papankadata. Saan ka mabutang? Kwa, saan ko mapay nga ita? Amangan no agis skandalo ti asawak. No di mo ibaga. Siya kung ti mangipod no iti amin kan kwa na. Ilaban ko ti karbangan ming aginakan ka. Ilimot tapay lang ti amin ay sa pangasim. Awanan ti rumbang na ilimod yo, Istong. Ay sa. Ha? Awanan ka itibain, Istong! Hulya, pakawanan na ko nailaw anak. Masika ko makanyak. At sakit ko. Awan sakit mo! Nakasarita ti ibagbagam a doktor mo. Kat napanagnakat ti amin ken ko na. Inulbudan nak, Istong! Pakawanan na ko Hulya. Kat sikamat a babae. Agyaman ka. Takaan anak mo, tano saan? Karaman ka, madanggan! Pagpilyam ani Istong na sino ti pilyan na kadata manang. Siyak ti pilyan na! Tas siyak ti asawa na!
Iso apo manaw kan dito'y balay sika a babae. Istong, agsao ka. Asino ti pilyam kada kami kani Manang Hulya. Ay, ni Hulya ti pilyag. Ta iso ti asawa. Iso ti ayatak. Pasensya ka na isa. Anya, napaklan ka magayam nga ulbod, Istong. Di mo matakdaran dagiti nagadua karim kanyak. Hulya, apay, di ka mabutang. Nga mga ulitin na tinaramid na. Sinaam ki idain. Ay atik ti asawak nanang. Diyak ka ba ulan na mapukaw kanyak? Nga oray adda na pututan na. Apay, di ka madismaya. Nagpakawan mo't kanyak nanang. Kan nagkari adinan ulitin tinaramid na. Madanagan kami iti inam anak kaw. Saan na mapagtalkan jay asawam? Ulbod day jay. Kan nalaing nga artista. Isa di ka basta mamatilatan iti ibaganakin ka. Nalaka ati mangibagay ti suray. Ang di mo laamaw. Ikan tayo kumapay iti may sa agundaway nang agbalbaliw, tatang. Ala, sikat ti makamaw. Pangeding mo na ita. Ket noan yan to ti ibunga na ita a desisyon mo. Awan to kumati pabasulam. Daimbagami mo tayo ti opinyon me iti inam. Hulya bakit? Naibus ka naman ang tigatas ni Bebe. Manong, ti kasapulam. Ure, 3,000 ano adda? Kapag gatang kumot na iti diaper. Sige, mabit lang ang tamang tida. Na, apay akas na tilangam nga imay dito'y balay Hulya. Adda problema, ni istong nanang. Di pa'y nagawid. Doal dawin ngawan iji balay. Adnya! Hay, napanan na ngay. Kunana amapan makifiesta iji lugar ti kumpare na. Ngamdimot nagawawi dun. Diyak makontak ti cellphone na. Ay, madanaganak. Amang ano na bartak. Kat ada ng kurso nada kan kwa na. Kat anyan tinaramid da kan kwa na. Malala, urayom latan Abang ano adaman sa balin nga umok na. Ha? Apay? Saan nga agparik na kin ka aya, Hulya? Ay no siya, mariknak no ada sa balay nga aramidin jay asawam. Ha? Imposible alukun nakmanan nanang. Nagkarimot adinan ulitin tinaramid na. Ay, sa apay lako mga raud, anak ko. Nagapamanan. Napnapan iti manungal daw. Kastamla ka na yunan. Marmarapukaw ka dito'y balay. Oh, Hulya bakit? Pakawanan na ko ma. Nailaw anak man nun. Kat masikugan ti babae ang naglaw anak. Anya? Promise, last day to yun. Ura ipupok na kundi ti balay. Diakon rumartap no mabantayan na. Apay ngay naramid mo manan, istong! Apay! Hulya bakit? Ada pa'y kwartam dita. Naibus ka nun ti daya par ti may kadwa aputot ko. Kan ure ti inauna aputot ko, awan kan ugatas nan. Pasensya ka na. Jakmot namin makasapol iti trabaho. Awan mo't mayat na master kan at trabaho. Awan kwartak. Ken maysa. Jak kayat asyak timang suporta iti saan kumot nga anak. Ala, anusan ka din bakit? Sana balay, takas la anak mumutin lagi jay. Awan nga rot kwartak. Makaamu ka mutin nga agdiskitar iti itid mo kadagitang anak mo. Nagimot ka mutin, Hulya. Nagbalbaliwak lang arudan ngam kasta ka pa'y. Di mo mutam mo ti makitinulang. Awan pa'y ganas ti pa nagbalbaliw ka. Lukas ka. Awan manan jay asawam. Awan nga rod tatang. Jak amu tinapnapanan na.
Makalawasin adi nagawawid. Napanan nagarudan ngay. Wano, adaman sa bali apagaw-awidan nan. Diyak mo, tatang. Diyak mo. Dito'y tiimpagada nga ayan ni Stone. Sapay la kumatawan madi ang maduktalak dito'y. Nagdakkel balay daytoy. Akim balay nga ta iti daytoy. Agtuktukak. Ha? Hulya? Apay nga da ka dito eh. Sika ti rumbeng apagdamaga kay di kasta. Apay nga da ka dito eh. Akim balay iti daytoy Istong. Istong, sweetheart. Asino day ka? Sweetheart? No kasta? Adamanan babaim Istong? Hala, agawid ka Hulya. Ladingitag, ni Veronica ti kayat ko adan naan. Isun ti ay ayatak. Kat naagdarom ka, makaamo ka. Awan maramidak. Anya? Sige na, ananang. Kuyugandak manan nga mapaniji balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawiak matanjay naramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo dyan balay na Glorio, Maya. Agam talaga, di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay, mijay asawa, manakaw. Apay nga kasjay mat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga anak nga kaniti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako mamat kanya na. Talaga siguro wana sakitan. Kapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Abangando ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung gumapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wano patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay aywaw. Ay, babainak. Sikanti mapano kaya't mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Hindi na ka maawat di asawa. Ipili mo kitibagimkin ko na. Sige na tatang. Tatalang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alag lalaki ka idi Nya ngay, di apitom itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat. Nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabartak idi. Dagi-jet umat ko kumarek nga sungsung. Ish. Namin ano nga may nabinagbaganda ka. Adi ka makikuyog ka dagijay ababay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkimot ngamin ti ulam. Nya ngay. Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di kumapan nakaurnos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. Katagpakpakaasiak nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo mat ati kadwak.
Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makay ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabainak. Mabainak, Maya. Da kayon timapan iti inam no kaya tiyo. No di na ka ngaming kayatin na kabaybay-abaw. Di mo ipilit na bagayin. Sige mata na, tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talakay. Ngayon pakpakuyog kanyak no mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kang ni Glorio. Di na nga rod kaya atin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kang ni Glorio lakay. Si Kamel ti makisarita kang kuha na. Kuyugan da ka. Ay, Pagbigyan jay anak mo. Taka si Mait. Masasyanak no kastang agsangsangit. uy nga rod. Nag-arami tumang ngamin. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway na ngagbalbalew. Isungalan nalan, nagrupot kan, takuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Glorio, baraw. Ada kami manain. Umay kami man, Glorio Barok. Ay, mala, sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapos nagsinubyan kami kin ni Maya. Latingita ka, ngam awanin tinamnama. Arami dakmat amin nga kabaalak nga. Mangpanak na kanya nga. Nagbabawi akti nagbasulak, Glorio. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasip. Noon niya man tinagbasulan ti anak May. Dayjay ka nagbabawyan nan Barok. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan May. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin ngay sublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngamno ko na yung agsinubyan kami. Adayo siguro na mapasamak ti kasta, tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak, Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin nga isubli ti amin, Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak, Glorio. Ay, hayatun ka ununay. Nukasta, talaga nga awanan namnama, Glorio. Awanin, nanang. Pasensya kayon. Glorio, apay no ikampay ti may sagundaway ni Maya. Awan ganas ko, nanang. Ka, tanya nga rin ti plano mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mata, nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga road. No makisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisi ka, tangay agpakpakawan mo dya sawam. Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay maysa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam siya. Nang runan no kumapsukan. Sana pa nang idaw-dawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kanwawanak tom. Kaya sikaswag ti bagik Ay, sos, kunamla ti kasta. Tamok at i-pride mo ti rumingring bawkang ka. Mawatak ti riknam, talino ko nakakangaro dya sawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Taula ang mo dya sawam, amakarami di ti basol.
Katangay nagbabaw yan natin nagbasulan na. Apay no ikap iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko narigat tag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itay pay lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbata man, ang mga emergency mo na ita. Han nga emergency data? Baka dagi jamanan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, sino aya data? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio, mate. Ay, yung adagos! Hello, Glorio? Apay, awanan plano nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kahit mong asawan? Agawid ka na. Agnag ka nita balay dananang kantatang mo? No, kasta. Napakawan na kun. Maawat nakman ng Glorio? Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kun, Glorio. Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang. Pag-awidan ako ni Glorio ay balay na. Agdan na kami manan. Sige, agawid ako na. Ay, dagiti nyawid mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo. Di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayok ka ni tatang tayo sa runo ng ay umay niya. Bunagan nanto amin. Anya? Salamat nga talaga ta pinakawan na ko ang Glorio. Maurnos tamatlaangan ti amin kanyata. Di ka pa yung nagkampante. Kasan pala 100% ang napakawan ka, Maya. Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattaw. Ti panagsina ta ti tupikuda. Isotap no agsardeng dan asumanao. Agsinubyantan. Ay, kunak no totally nga napakawan na kon Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket inot mutla may sublik ti sigud arik nakeng ka. Ngam. Oray basta dalat tarik nam kanyak Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto ako iti pamigatan ta. Bumangon kay tanta mangantan, tani sumrak ka pa iti trabaho. Sana ka sumrak iti trabaho, Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay, sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diya akong na i-concentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo, napay akastuyak. Awanang ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapol ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrabaho lakay. Kajay asawa na ti para balay. Ngay, apay, nagikatin na yung trabaho niya. Uwin kano ka raod. Ay, apay nga yakas, Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo ta mabaling agreklamo dyan anak ta? Tagdadatamot nga impilit na tibagi na kini Glorio. Una, nga misuma, tinang paawid ka ni Maya dyan balay da. Napilitan la siguro day dayag. Nagrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dyan sa awala. Iso at dumakil mo ati ulo dyan maisan Ay, agbalin sa mo ta si jay anak tak iti sidong ti asawa na iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di da lang arod kayak ideng. Ay, napakawan na siguro na pinagawid na mo dun iti balay da. Among lang Dayjay mo kami na Maya. No nya naknakan na. Apay naglalaki ideng. Nyalala, di mo si diren ti anak ta.
Nailawan nga ron, mate. Kan nagbabawyan na, tinaramid na. Nasulisog lang, dayjay. Tanay barkada ngamin, kadagiti lalaki raw, barkada na iday. Natangkang tubat ti ulo na. Di na mo ti mabagbagan ijay. Anya nga ita. Darala. Di mo sang kalagip, tinapalabas. Tanalpasan, dayjay. Ag-move on tayo, lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung tinag-inaw, tadtay. Napanak na ki basketball. Masayad mo ita nagluto kin naginaw kan. Hindi ako mabalintagig gamiti danom, tanabanugak. Ang mga numapasmakit di. Ay, unay matanan. Kas na nga ka na yung tararamidamon. Inal daw ang awang kahit balay. Umununak pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang arod trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo, Maya. Ha? Awan ka bangam amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakin. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya ka reklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kati at trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Gloriaw. Nagkapuak iji balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit dayjay. Kanjay lababo yaw. Napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw. Sana nakaluban. Iso akinalubak kitayan. Urayak dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw. Adi ka man lang nagidalima nagmat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wala nga mamumat ngagtrabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet. Nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat ano sa na talaga kasta. Tamadama pa lati panangikaro na iti basol na kanya. Aniya? Kunak man no napakawan maun. Pakawan to naikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay unay kanaya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo lagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Nasya na ya kanya saan? Taginuliban nak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan na matday dyan ngayon naramid na. Well, saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang adilinoto mamasidam Maya. Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermonan na. Di mo kahit di makaramang kanya. Ala, sumrak kang araw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak iti ginuliban nak Maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermonan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio. Siguro malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit-kita kayo pa ilang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad mi ti amin kanyami. Imposible Mo, adda pa ti komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kung dayjang ay naramit ko idi. Lipatan ta kumanti amin. No kahit mo malipatak tinaramid mo, Maya. Baybayan na kitikad kong aramidan. Di naklapdan Maya. Di naksitan. Di naksermonan. Nawadam, ha? Nay, apay akas tatilanggam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya?
Ayan na kanungay. Jak amo Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Ay, apay nga yakas ta tiyararamidon na. Awan lang nga ro din trabaho nan. Kasta pa itiyaramid na. Ay, uwan nga rod An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag ungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermona. Anya. Ay, no kasta mo lang. Panawa mo. Ay, haana. Kakaiso na nga inawat nakmanan ije balay me. Amok nga maisublin tumatlaang tisigod nga linangan may kaniglorio, nanang. Ika, kasanon, no kasta ka na yun. Kasi ka lang nagsakripisyo, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlaang di asawak, nanang. Maya, ada kadwa kasi mangbait ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo? Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala, sobrakan Olivia. Maya, mangisagana ka iti merindaan mi kin Olivia. Maya, dalos ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya, apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa balik. Agyan dito yun ni Olivia, tagtrabaho ili. Pagkabangag ko ma, nga maurasanan, kaasimot. Anya? Ibaga man tagpaiso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang dadya nga babae. Babaem samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan iti balay ti babaem? Kat siyak ti mangbiyag kanyayo? Natural, laglagi pam. Apasit pailaang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May bala mo na nga karo-karo. Luhanak nga mapakawan, halang. Isuntumat langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malala, husto na ka. Di ka nagsagay. Aklunam lagang tikasat mo iti asawam. Takunam mo. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom idanak ko. Lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan asawam. Anan. Ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramid. Bye-bye, yun Total, napanaknakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tayo din nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara Magambo ka nga raw danak ko. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyakti mo na nga nagbasol kanya na. Rumwarak, Hilda. Marabyanak nga agaway, iso ang mga kantaon. Di mo ilaktiri daw tapnusan ka madisturbaw. Tamangan no parbangon ton no makaawid Papanan nyo manan ayan, Nana. Hindak agsapol iti pagsayaatan balasang ka. Iso good luck ko namang kanyak. Ha? Anya pagsayaatan ngay, Nana? Good luck ko nampay sa ko ibaga. Mala, good luck, Nana Olga. Thank you, Hilda. Ay, inak makisugal, Hilda. Ala, di mo't binilin na kayong nagitanak yaw. Adi kayon mapan makisugal, Nana. Basta di mo ibagbaga, di da maamuan, Hilda. Di ka gipulpulong tapno saan tang agapa. No anya ti makitkitam, di kalatan ang tagtagaray. Bawal ti pulongera ababaunan dito'y balay may, Hilda. Ay, awan. Dak nasubot ti puunak Mari Olga. Ay uray siya pari bunog. Wag 50 to'y nabati akwartak.
Agmamalastan sa ita, maray. Ay, huwag nga rod Ada to malimabas anangisit apo sa itay itidalan to. Kartaan siguro na dya amabakag mananita. Pala, takit niya agmeriendan, maray. Pag meriendaan tagay, ada ay akwartam. Adamot tayo 150 ako na makwartam. Oray agkapitalatan, kan sanggay sa tinapay, mabalinay. Awan nga minapulos kwarta ko, rapisos. Ala, mapanta nga rudan. Ay na, talaga na imas di ka libre. Ilibre na tumat Syakla ka na yun, hindi mangilibre kang kabunaw. Awampay na po utak ngayon libre na. Wen ka day, nagmun aya. Sa anak mo ta na imot no da kwartak. Si kakit di mo't girlfriend. Agtal na ka man. Girlfriend nga ibagbagam mo dita. Kati sumat, girlfriend. Gayem a babae. Mabalin mo't nga awagan nak mo diti, boyfriend. Boyfriend, gayem a lalakay. Ag gayem tamad, saan aya? Ewan ba't kit di Nala, ituloy tantag kape, girlfriend. Katuwan boyfriend. Manong Rufo, anyat planom numalpas man ang ti kontratam dito'y abroad? Agawid agtol. Narigat mo ti trabaho dito. Okay lang ko maano awan narikrik na. Adamat nga rod tempor na an na yung tibagi. Wen agpaimbag kanto pa'y anaimbag manong. Wana? Sika ngay mat sindi. Anyat planong. Kaya't ko nga rod matan ti agawid. Agnegosyo aklangan. Barang makaasawa ak matan. Tani, nagbakbakit ako na balasang dito'y abroad. Ngam awan pa'y matlat asawa. Una, may mayat matlang no makiasawa ka din ko. Sana balikan niya, taddan nobyak. Mabalin ko ti mga asawa no kayat ka. Hello, anak kaw. Kumusta kayon itikabsat mo dito abroad? Nasayat at tamat nanan. Agawid kami, napamanamalpas ti kontrata mi dito. Manula abulan ti uray na. Di kay agsublen, Rupaw? Saan siguro, nanan? Nagsaritaan din ka ni Cindy deta. Agnegosyon to ka ni Cindy. Agaplayak tumat siguro, iti sa balya pagilyan, ka narikat ni trabaho nito. Ang aginanak to pa Ay kaala Ay gayam anak kaw. Imutang ak iti kwartak ni kabagis kaw. Tainutang ti katulong tay kwartak. Anya? Manok inutang niyo? Kwa, 5,000 anak kaw. Sing-singiran na nga rodan, nga maawampay mapagbayad kaw. Anya? Alah, tatawitan da kayo. Ang pang-aasiyo, isardan yun ti umutang. Padamat ipaw-paw itmi akwar tayo. Nga mga pa yan, makautang kayo pala. Pasensya ka na anak kaw. Nag-emergency nga may, ti babaunan tayaw. Sa nabalay, las day jayan nga utang kaw. Kari kayo akari, nga maawan mat matungtong palyo akariyo. Sorry, anak kaw. Ala kayo, nana. Api nga asyak tinrason nyo kadagiti anak yo. Kawang matutang ko kada kayo. Ay na, bye-bye amla ka di. Awang mamapukaw kang ka. Para day talaang umanay lang nga isidsidir mo kanyak. Ibagayo nga min tagpayso kadagiti anak yo, anana. Sana siyak ti pagpambariyo. Di na nga rod kayat nga umutangak. Binilin na pa yan dagiti daduma kakabagyan may adidak pa utangan. Kasano kat isugal yung mga amin nga utangan nyo. Anyat itantanamitin mo, Hilda? Ay, awan na. Kunak, mangantayon ta nakaluto ako. Gumatangak iti tricycle, tapno ipasadan to ni Ensan Greg Manong. Uray second hand lang, kuma? Ay, katwa na. Mayat dahi taan na panunot mo ading kaw. Uray siya, gumatangak iti may pasada ajip. Manggita akto iti mabali na mangi pasada. Ado mati napipintas a segunda mano. Una,
Kan, dagiti kakasinsinta driver. Una, awagak to ni Insan Greg, kaisunto ti mapanmangkita iti magatan. Ta nalalayang basit amang kilatis no niya tinapinta sa magata. Uray siyak manong, di malain San Greg ti pagsapulag iti magatang at tricycle. Agi pauit ka man pa iti kwartak anak kao, tanay. Si makit manan ti sakak, agpa-check upak ko ma. Ni Hilda ti pangipauitan mi iti kwarta nanang. Iso ti mangkuyo kada kayo no kunayong nagpa-check up kayo. Apay ngay. Pagda nang i-forward iti ladawan niyo. Nagado aladawan. Makisugsugal kayo matmanan. Sino ba tinang ibaga? Di yun amon. Basta kakabagyan tayo. Saan na amay sa wano dudwa tinagi-forward iti ladawan niyo. Upat da. Anya? Unay mo dagita tattaon, kaya't da kadadaulan kada kayaw. Di kayo nagkalintagan nanan. Moment ugali yo. Isa pasensya. Pagrigregatan biti kwarta dito abroad. Isa sapay ko mata maawatan nyo reta. Agpawitak, ngam ni Hilda ababaunan ti pangipanagana. Ken uray ti abas tuyo di tabalay. Ni Hilda aminan ti makam mo. Anya? Traitor na kita kakabagyan. Ni, apa yan, Nana? Na kita kakabagyan, Impulong na ka na giti anak ka. Nalaing na nga parboy ti sarita. Ay, kinapudno na, Nana. Inawagan dagiti anak yu, katinong tandak. Apay kano ajak imbagbaga kadakwada tar aramidan yu. Ti minalam apan nagsugsugal yu. Jak amo ti paglugarak, Nana. Tano ibagak tagpay so kadagiti anak yaw. Agungat kayo mag. Ngamno ilimad ko ti amin. Mamwandamot lang iti sa balay. Katsyak mo lang tiong tanda. Basol na kita kakabagyan, Manakibiyang na nga may masurunak. At dan tricycle kan jeep dagiti anak yun, Nana. Huwag nga raw ngam. Ada may gatang da iti kasta ngam awan may tanda kanya. Ha? Kan di pa'y lavan magtiginatang da. Nagita tricycle ang kaskada jeep. Second-hand pa'y mga raw. Sana bale atam may pasadan to, Nana. Kumitan to dagita alugan. Ay, huwag baki di Ay, apalan naktumanan dyan na apal ako mare. Guraan naktumanan. Ni, apay kumaguraan na kayo ngay. Takas na tinaapal a tao. Guraan na ka nga uray awam maday nga inaramid mo kankwana. Guraan na ka taintarayamon iti kasasaad de biyag. Asino ako Mario ayan, Nana? Day taman, karubak dita. Anya? Kano nakasingsing po day ta ako Mario? Da kayon samot ni manggurgura kankwana. Nang runa idi nakagatang da iti Vanda. Diyo pa'y kayatan ti mapandita balayda. Ay di nakman baliktadan si Kahilda. Apay, sino ti amaw? Siya, puno day ta akaaruba. Ay, kada kayo, Nana. Apay nga raw, akas la iso ti ayan ti simpatsam. Siyak, ati ayunam, tasyak ti mang paspaswildukan ka. Ay, di nakkonkontraan, no kayat mo anasaya at kakanyak, Hilda. Hilda, nagpauitan dagiti anak kaw. Wena na, inggatang ko na iti abasto tayo dito'y balay. Bagas, masapsapol iti kusina kan karga ti ref. Grabe madagi dyan nga anak ko. Sakti inada ngam di na maitalag ti kwarta kanyak. Di da kano ngamin kayat ngagsugal kayo, Nana. Saan arason day ta? Ket si kamat, pag-aayat mo mat no si kati pagpauitan dagiti anak kaw. Patpadaksan naksama ngamin, Hilda. Ni, saan mo't, Nana? Itaan niya kumagapungay. Saan ko nga ugali ti kasta? Kahit awan tinabatay tempauida, uray sa nga ribulaang. Awan, Nana, tajay basit anabati ko inggatang ko iti sabon. Uray 5 gasaw, awan. Awan na talaga. 200 nga raw,
Awan nana, pasensya kayo. Ay, imbag ta nakita ka dito'y istor gabi baraw. Ada ka di ibaga. Anya day tanana. Kaya mau asaldaan jay jeep may. Ha? Ay, awang kwarta nana. Kaya't ko kumaata ka sa pulak ti trabaho. Bayat ko mang ay pasada, ngam awang mo kwarta. Di ka madanagan, tanalakalaang ti pangisalda. 15,000 pesos laang. Anya? Ay, kurang mo ti kwarta nana. Manot kwartam aya. Ala, uray 10,000 pesos lang arudan. Awan kasta kwarta nana. No kaya mo 5,000 pesos. Anya? Ala, iyag mo arudan tan 5,000 baraw. Kasapulak ngamin at talaga ti kwarta kay. Kasano? Alag tilugan niya. Wan, mabali na may pasada day jay. Tanailakad amin na napapilis na. O sige nga rod na. Imbagayo day ha. Awan binabaw yan. Nana Olga, ape nga inala ni Manong gabi tilugan niyo. Imbagak nga ipa-repair na at dadadaal na. Ha? Apay, anya dadaal na ngay. Kan kasano nga mo yung nga dadadaal na. Di ka man nagpakalaing nga gim-imbestigar, Hilda. Ha? Kung naman siguro kan nga damdamag. Apay, nalipata mo nakatulong ka lang dito'y balay may. Ay, sorry nana. Agdamagaklaang nga, tapno amok to ti isungbat ko into nagdamag mo dagiti anak yu kanyak, no umawag da. Basta, di mo ibagbaga nga impa-repair ka o tapno awan ti adwa sa aw. Manakibiyang kalaunay matababa unay. Ala, ikag trabahon, sana tila sipsiputam. Dagita laang trabahong ti siputam. Manungay tinadiskitaram girlfriend. Mangibingay kamot Agruam ka maten bonaw. Syakla ka na yun ang tagdisdiskitar. Day talag namnam ay matyamam. Ni Olga, may kasla saan tangagayam. Ti agayam, ang tinulong, saan akasta? Makadlawa ko na talaga. Syakla ang tagdisdiskitar. Sa inton adda madiskitarak, makibingay ka, pati merienda syak amay. Bayam, tanu mga bakak, ibingayan kantumay, promise. Agruam ka mo, bono. Ulay kato'y girlfriend ko na aya. Sarde nga nakaon nga awawagan iti girlfriend. Tasaan tamat nga gayan aya. Agad agayam tamat. Girlfriend, babae agayam. Ay, basta. Diyak kaya tikasta nga awag mo kanyak. Ang mga no atapan da nga agjowa ta. Ay, ikan nakarudan ay ti pagpuunak bareng mga bakak ikan. Sige, ngam di mo ipaabak ha. Masapul apangabakam ti kwartak bunaw. Uy, Olga, promise. Malas ka maakad kadwa bunaw. Naabakak manan. Mures siya nga raw na bakak Mike. Sikan sa ngagpaiso ti malas akadwa. Awan pa'y napuutak apan nangabak ko no sikat ikadwak. Ala, better luck next time Ado pa'y matigol daway. Bumawi kang tao. Ay, sapay awan pangalaan na iti kwarta. Sika mabatag diskitar iti kwarta bunog. Ala, bayam tayo nagtukal yun tayo mulak alaya. Pautangan kan tao iti pagpuunam. Ha? Kanayo na kasta ti ibagbagam. Idi pa'y lang nga ibagbagam nga agkali ka iti laya. Idi pa'y lang na panatawan. Awanan aday ta alaya, nalungtutan. Saan mo ta? Laganus pa'y ngamin iday. Oho, pambar. Mamati ak tulat tano adan. Iso adi ka man kari akaray. Masurunak lang ang bunog. Ay, naimbag nga oras, Mao, pari Karpiaw. Nay, Mari Olga, si Kamagayam, sumrak ka. Ay, agabanak, pare. Ala, nagtugaw ka pare. Anya masapol mo? Ay, kwa.
Kasapulak namin ti kwarta, kumpadre. Isaldak ko ma, jay tricycle ka. Ha? Tricycle mo ay day, Maray? Saan na tricycle na kita anak mo? Ay, saan? Kukwak day, pare. Regalo na kanya. Isaldak itinala ka. Tapno masakak mo ila adagaws. Kasapulak ka talaga ti kwarta. Pagpa-check up ka. Apay, di na ka pau-pauitan dagiti anak mo di abroad, Mare? Mo na gid nga anak ko, pare. Iso ang mabain akong ngagdawat iti kwarta. Anya? Uray isaldak lang iti 5,000 jay tricycle may paray. Ha? Ay, siya pa'y 3,000 na kay idulduling ko a kwarta dita, Mare. Malala, iigmon paray. No iso ti ada, iiso. Tao sarak ikan ti kwarta. Iagmaw, taalaan mo ti tricycle iti balay. Alang nga, ijay to balayon ti pangyawatak iti kwarta, Mare. Ay, dito yan na, paray. Kaslawang mo pa nagtalag mo kanya. Iyawa mo dito yan ti kwarta. Taing kantulangan alaan ti tricycle medya balay. Itagkukan ka ti tulbang. Ni, api-api na andaryo ti tricycle da na Olga tatakarpyaw? Wen, kain salda ni Mari Olga kanyak da ito, balasan ko. Ipasada ka. Ta sayang mo, naka-istambay lang. Anya, serbi na asinaldaak nga inudak ipasada. Ha? Ala, amo ka di dagiti anak ni Nana Olga dayta? Ay, diyak mo Basta noon niya ti saritaan magin ni Mari Olga. Isulang. Ay, sige, papala ko. Ala, Jesus. Apay nga insalda ni Nana Olga. Saan samat nga mo dagiti anak na tararamidan nan? Nana, ayan tayo jeep aginatang ka. Kan, ti tricycle aginatang ko, nanang. Ayan na. Ay, anak ko. Agsao kayo ayan dagiti impundarmi ka na sinde. Kwa. Ay, nakasalda, anak ko. Anya? Apa yung insaldayo? Insaldayo, adayo man lang pakada-kada kami. Nangaramatan niyo iti kwarta. Kan mano, ti panangisaldayo. Asinaw, tinangsaldan niyo. Tayo sa kaunan. Ay, jay, 5,000 pesos. Kajay mo tricycle, 3,000 laang. Unay kayo matan. Tilara aramidin niyo. Gapoy ti panagsugsugal niyo. Iso atila may salsaldayo. Sardengan niyo nga minan tinasta nga aramid niyo. Ipasubo na kayo dahil panagsugsugal yaw nanang. Manipo dita. Di kayo rumwar dito balay nanang. Agtalinaid kayo dito balay. Apay ngay, adi nakpalubusan arumwar, anak ko. Wen, tapno di kayo mapan makisugal. No ipilit yung tirumwar. No di da kami denggan nga anak yaw. Nasay-sayad la pumanaw kami. Agabang kami, ti pagnaadan may. Ay, saan di kay pumanaw, anak ko. Wanan, promise. Jakon rumwar. No rumwarak man. Agpakuyog ak ni Hilda. Ay, pakawanan dak kuma, anak ko. Ikarek, agsingsing petakon. Rumbang lang bakitan kayo ng agpapaanawa kayo pa lang. Makautang kayo, gapo iti dahil abisyo yun. Saanan, agbalbaliw akon. Jakon agaramid iti saan yo ang magustuhan, anak ko.